Nailhan na ang identity sa Calaverang O nga napalgan sa kasagbutan sa Barangay Kansuhom, Talisay City. Iya kini sa na-missing nga caregiver. Ang dugang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Luan, usa ka bulan human napalgan ang Calaverang nga ulo gipaybaw sa Talisay City Police nga nailhan na kini ug nasikop na usab ang gitulong responsable sa linuog nga krimen. Niadtong July 11, nakugang ang mga molupyo sa Barangay Kansuhong dihang napalgan kining Calavera na nga putol nga ulo sa kasagbutan. Samtang usa ka kaid tupas ang nagpatabang usab aron makit-an ang namising niyang inahan nga si Pilar Basilio, 48 anyos, taga Zamboanga City, nga nagtrabaho isip caregiver diha sa Barangay San Isidro, Talisay City. Namising kini sukad pa ni adtong July 4. Gikuhaan kinig sample alang sa DNA testing sa napalgang ulo. Ug sa miaging simana, migawas ang resulta sa DNA testing nga nagpositibo nga iya kang Pilar Basilio. Mato sa Talisay City Police nga nihimo na sila og investigasyon sa wa pa ang resulta. Ug aduna na sila pipila ka mga ebidensya nga nakuha batok sa suspetsado sa linuog nga krimen. Sa dihang ana-ana ang DNA result, ni-apply sila og search warrant batok sa suspetsado nga giilang si Renier, 47 anyos, ug gipatuman kini niadtong Sabado, Agosto 8. Ang suspetsado pag umangkon sa giatiman sa biktima. Actually, dugay na naanag yung circumstantial evidence against these people. Gusto lang ginunta namo na maklaro, so gihuwat namo ang confirmation sa DNA test. Maautorizo na nakakuwag search warrant, then nakita sa na mga kontrabando sa ilaha. The early stages of investigation, clear naman ang CCTV footages, clear naman ang kanang ilang gipang sunod na mga ebidensya. Last July 11 man na-discover nga ulo, no. Ang ato ang mga investigador naghimog dayong mga interview diha sa palibot sa insidente, katong naghimo taga CCTV, backtracking and forward tracking. And then dito nakita nato nga ang paglabay gid mismo dito sa ulo. Gipatuman ang warrant to search o examine computer data diha sa panimay sa barangay sa San Isidro. Kini alang na sa gigamit nga hinigaban sa pagpatay ug ang motorsiklo nga gigamit niini sa paglabay sa ulo sa biktima. Ug nga-recover kini. Na-recover usab sa kapulisan diha sa lawak sa suspetsado ang mga bukog nga gituuhan nila nga parte sa pang-ubos nga bahin sa lawas sa tao. Ipaubos na usab kini sa DNA test. Nasakmitan usab ang suspetsado og mga pinakete sa gridahang shabu nga mobalor og 34,000 pesos og tulo ka mga 38 kalibreng armas. Nasuta usab sa kapulisan nga si Renier ang aduna usay gilayasan nga murder case sa Zamboanga City. Personal grudge ang usa sa gitan-aw nga motibo sa krimen. Samtang ang anak sa biktima nga si Kaid ang nanawagan sa suspetsado nga unta itug-an kung asa tagui ang ubang parte sa lawas sa biktima aron mahatagan nila og disenteng lubong ang ilang inahan. Hindi ko in-expect ba, ma'am, na ganun kabutal yung ginawa nila sa nanay ko, ma'am. Parang hindi tao ang gumawa sa nanay ko ng ganun, ma'am. Yung gusto lang talaga namin na nakulong siya, na hindi na siya makalabas. Tapos mauwi namin yung ulo tsaka yung katawan ni mama sa Zamboanga, ma'am. Samtang gikomen sa Talisay City LGU ang kapulisan sa pagsulbad sa maong kaso, apan nanawagan nga palawman pagyud ang pakisusi. Nagpasalamat ko dako sa atong chief of police unya atong kapulisan sa siyudad sa Talisay nga wag ipuas o hunong pag-imbestiga din maong kaso, mapalawman pa ang ilahang ang kining maong investigasyon para matagaan jud og saktong hustisya ang pamilya. A lot of investigative work ang kailangan para maabotan ni puntuha karon, and we would like to commend the City of Talisay Police Station. Luan, giandam na ang mga kaso kalapasan sa paghupot sa ginadili nga drogas ug ang dilisensyadong armas batok sa dinakpan, samtang regular filing na ang kasong murder nga ipasaka batok sa dinakpan. Dugang pakisusi pa ang gihimo sa kapulisan pagsuta kun aduna bay mga kauban ang maong suspetsado sa paghimo sa linuog nga krimen, lakip na usab sa pagtultol pa sa uban pang parte sa lawas sa biktima. Luan, Daghang salamat, Fem Marie Dumabok.